Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po ta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acam. Kumusta naman ka ng kulding? Okay na kahit ko padre, wala na kayo problema. Wala na ka maapektuhi sa kining mga krisis karon. Ay naapektuhan pa din, pero masulban sa mga hapon din, pag-ampo na guta. Very good. Ikaw, Mr. Cheng, wala ka maapektuhi. Ano, apektuhan mag-apo palero, pero saling na gito sa ginotabangan, nag-hapon kita di ano. Kita daw kay kining krisis, di magini mawala, pero mamaninte magining naa. So, himuan na to nga okasyon nga diin kuan ra kita, musalig ra kita sa Ginoo ani. Okay no, nahala padayon ta mga higala sa ato nga pagtimbaya usab og maayo nga mudto kaninyong tanan, ilabi na gayon ang ato mga kaigsuonan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon niining ato nga pagsibya. Sibya ta ginagmay mga higala no. Ato na adjust yung gamay mga higala. Okay. Isa pa ka din mga higala. Adjust the gamay. Okay. So, yung niada mga higala no, krisis din yung karong panahuna, pero salig lang kita sa Ginoo nga dili kita niya pasagdan. Importante mo gina nga kita misalig lang kita sa Ginoo. Ganyan no. Abi no ato dahil nga timbayaon og may mudto sa mga atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaigsuonan no nga nangalagad sa simbahang Katoliko. Kumusta na no ang ato ang mga lay ministers, ang ato ang mga MBG, ang ato ang mga miyembro sa nagkalain-laing mga mandated organizations. Hala no, may mudto na atong tanan mga higala. Kaya tani ini nga tuwa karon nga mga buluhatan. Lari kita sa CBCP News ato mga higala. Mga estudyante sa Catholic schools, mga magtutudlo o mga empleyado nagrally batok sa chacha or charter change. Subay usab kini sa panawagan karon sa mga kataluhurong mga kaobispuhan nga miyembro sa CBCP nga ato gyud nga dili kita nga ang pagbago sa kining card sa ato ang constitution wala maong sa panahon karon. Ang ano niya padayon ta sa ato nga mga buhatonon. Ari kita sa Vatican News matud pa sa atong talahurong ato papa kung mutabang kita sa mga nanginahanglan sa mga kabus. Ipakita gid nato kini sa buhat ug dili kutob lamang sa pulong. Mao kini ang panawagan usab talahurong sa Papa sa iyang usab nga audience dito sa Pope Paul VI Hall sa Vatican. Narano padayon kita sa ato nga mga buhatonon niining kabudtuhon o higala. Ari kita sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang ato ang Saint of the Day karon bisag way nang utana. February 12, okay, hapon ko man February 11. Ang ato karon nga santo mao si San Bonfiglo Monaldo. San Bonfiglo Monaldo. So Bonfiglo. Bonfilio Monaldo. Bueno, kini si Bonfilio, Saint Bonfilio Monaldo, sa kini siya ka hermitanyo. Unya, matud pa, nagpamembro kini siya sa Servants of Mary, niya naordinahan sa isip sa kapari. He established many houses and many missions, canonized by Pope Leo XIII. So, karong adlaw mga higala, gihinumduman na ito ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, nga mao si San Bonfilio Monaldo. Hala no, padayon ta mga higala ato dahil katimbiyaw no sabong mayong mudto ang ato ang mga kaigsuunan nga wala pa'y paniod to. Una ay paniod to pero kulang ra.
Pero naghinaon kita mahigala nga wala may problema kabahin sa pagkaon ha. Atong problemahon kana bitawon gitawag nato mga butang nga dili ginato makayang maabot. Pero kung maabot ra, no dili nato kana problemahon. Labi na gayud nga mangayo gid butaw panabang sa Ginoo. Nahala no mga higala araw kita sa atoa nga kini gitawag og catechesis. Abi no araw kita sa atong catechesis mga higala. Sa may atong kisgutan, no? Kabahin kini sa Christian burial. Sa ato pa ang paglubong nga Kristohanon. Abi no, Christian burial is the burial of a deceased person according to the Christian ecclesiastical rites, no, Christian ecclesiastical rites. In the Catholic Church, it is called the Catholic burial. Abi no dunay mga kalikukan, no, Christian burial, dunay gitawag natong conveyance of the body to the church. Ato pa unang buhaton gyud dadon ang patayng lawas ngadto sa gitawag nato kining katapusang lubnganan. And then atong responsuhan o gani do na po katay misa. Doon ay ringing of bells, magampo alang sa tanang mga nangamatay. O niya, ato po nga panawagan sa atong mga igsoon nga tagaan ginato og bili ang matod pa misyon alang sa mga masakiton o baka sa mga nangamatay na. Okay? Naalala pa dayon ta sa ato nga mga buluhaton ni ining kabuntuhon. Noon niya, mahimong sadaan gyud ang simbahan. Okay, sa ato pa. Panalitan o kini bitang Christian burial na gatong higutan mahigala, no? Kung panalitan o walay pari nga available o nya inuglubong na gyud ang namatay, pwede ra pod mong muhangyo sa serbisyo sa kalay minister. Gituduan man sana sila unsaon paglubong or pagbindita sa mga patayng lawas sa mga nangamatay. No, ilabi na nga dunay 9 days of novena, no? Okay, no, unya mas maayo gyud nga tagaan gyud dako kayong bili ang kamatayon sa tao. Gani sa Timoteo kapitulo 1 bersikulo 18, hinautunta nga kaluy-an siya sa Ginoo ug sa adlaw ug sa iyang pagbalik. Nasayod kapag ayo sa gidakon sa imuhang gikatabang kanako didto sa Efeso. Ang gipasabot diri mao si Onesiporos nga namatay na niadtong higayuna. Sa 2 Maccabees 12 chapter 44 to 46 mo kaya mabasa. Kung wala pa siya mutuo nga ang patay na banhaw, usag unta kabutang binuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang kanila. Niining maligon ug Dios nun nga ibang sining gitawag nato nga ang tanang mga tao nga miadto sa Dios nakadawat og usa ka ganti nga katingalahan si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron makalingkawas sa ilang mga sala ang atua pa sa purgatorio. Sa Council of Trent sa 1503, usefulness of prayer in line with the obedience with the doctrine about purgatory. Communion of Saints, mag-ampo alang sa mga diocese. Sa ulang sulat ni San Pablo ng Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 1, busaw, ahagon ko kamo, ora sa tanan, nga kinahanglang himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliupo, o mga pangalawat, pasalamat, ngadto sa Dios, alang sa tanan nangamatay. Wala, no? Padayon ta sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Abi no, padayon kita sa ato ang gimbuhaton, ha? Mga gimbuhaton nato. Is in relation all the option exposed in writing lay
the parents or guidance religions shall be allowed to be taught to their children or works in public, elementary and high school within the regular class hours. Okay. Pero din na lang una kita kuto panghigala ha, muna sa ginawa katulugon ko kay mahigala. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Daule, mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.